Pirmita pahinumduman sa mga katigulangan, ayaw hagita ang kinaiyahan. Kay kung kini ang mubalos, wala gyoy makalingkawas. Ikapila na ni natabo, daghang trahedya na ang miangkon og libo-libong kinabuhi. Pero nay usa ka istorya, usa ka lahi nga trahedya nga natabo sa usa ka gamayng baryo sa Cameroon niadtong August 21, 1986. Usa ka gabi nga kaliplang nahurot ang tibuok komunidad. Murag gi-erase ang ilang storya. Pero sa dili pa nato sugdan mga mabinot-anon, ayaw kalimot pag-follow o pag-subscribe para padayon ang atong mga makalilisang ug mga nindot na mga storya. So, ayaw mo pagbuot, islitang follow ug subscribe. Sige, sugdan na nato. Ang Lake Nyos, usa ka malinaw nga lanaw or lagoon, lawa sa northwestern part sa Yaoundé, ang kapital sa Cameroon. Mga 315 kilometers ang gilayon gikan niini. Na kini sa ibabaw sa usa ka dormant volcano ug mailhan nga daghan kaayo carbon dioxide ang ubos ug palibot na tubig niini. Mao nga walay makaligo didto bisan tawo o hayop pa kaya. Nay volcanic dam nga nagpapag sa tubig aron dili moagos paingon sa ubang sapa. Pero niadtong August 21, 1986, kalit lang miburot ang lanaw. Wala maghimog bisag unsang tingog o timailhan, pero ning pahungaw kini og libo ka tonelada nga carbon dioxide nga mikatag sa mga duol nga mga baryo. Mga 100 kilometers ang gilapdan sa nataptan sa makapatay na gas. Abot sa og 1,800 ka tawo ang namatay. Mga 3,500 ka hayop ang nangamatay. Sulod lang sa pipila ka minuto. Wala na'y nabiling buhi. Paglabay sa pipila ka adlaw, usa ka lalaki nga nagbisikleta ang misuroy sa usa ka baryo. Duol sa Wom. Dili nilayo sa Lake Nyos. Nakasuroy na siya dito sa una, mao nga nakigang siya. Ano? Hilong kaayo. Walay bisan usa ka tawo sa palibot. Samtang naglakaw siya, nagduso sa iyang bisikleta, nakakita siya og patayng antelope sa dalan. Paglingi niya, mas daghan pa siya nakita nga mga patayng hayop. Tuo siya nga, nakaigo siguro to sa kilap. Iguyawan siya gamay, pero pagpadayon sa gihapon, sulod siya dito sa baryo. Nanawag siya og tao ba di respeto nga mulabay siya sa lugar kay langyaw man siya dito, pero wala may nitubag. Nakadesider na lang siya nga manuktok sa mga balay dito sa usa niya kamigo, pero naabli na ni kadit kay wala man gikan dati. Nakurat siya sa iyang nakita, may mga patayng lawas sa sulod. Nakulbaan siya, mao niguwas. Balik na unta siya sa ilang lugar, pero nakahuna-huna siya puno. Musulay tanaw sa tapat nga balay. Nanuktok siya pero sama sa balay sa iyang kaila, wala sa tubag. Giablihan niya ang pintahan. Kung parehas ra ang nakita niya, mga patayng lawas. Sa sulod na balay, maugihapon, agkatag, patay tanan. Tungod sa kakulba, gibiyaan niya iyang bisikleta niya, ning dagan paingon balik sa Wom, ang pinakaduol na baryo na iyang naabtan. Ug nisulti ang iyang nakita. Pero sama niya, daghan ng mga tao gikan sa ubang baryo ang ning report sa samang kakuyaw. Ang uban, istorya nga nakadungog sila og kusog na tingog gikan sa lanaw. Ang uban ingon nakasipis.
gihapon. Nakadungog siya na lahi na sa ulo pero wala na siya lakaw lang wala sila'y klaro. Tubag dugangan nila og daghang tubo apan ang natural na wall sa lanaw nagkanipis na. Kung saon na lang kung kalit mo buto, kung saon kung malusno ang tubo. Tungod niini nagtugod og dam sa palibot sa lanaw apan sumala sa mga researchers dili pa jud kuno niigo. Pero sumala sa Journal of African Earth Sciences, epektibo ang digasing sa lanaw. Kinahanglan lang masiguro nga lig-on ang tubo o pader sa palibot. Kung ang Lake Kivu sa East Africa nga adunay active volcano sa ilaw, napugnan man gani ko na. So posible sa mapugnan kung ang Lake Ayos. Uban sa pagkamot sa mga scientists sa tibuok kalibutan, masig pa diya dili na mausab ang takong katalagman na atong nag-iisis. So ikaw, so manunahon na nimo, inuod ba nga natural disaster o na may dagong demonyo? Kaya kung malinaw ka sa istorya, ayaw kalimot, mag-follow, subscribe, kay daghan pa kaayong istorya nga imong mabatian diri. Sige bye sa karon, ayaw mo pag-uon.